Nakabisita na si Davao City 1st District Congressman Paulo Duterte sa iyang amahang si kanhing Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC Detention Center sa The Hague, Netherlands. Si kanhing Pangulong Duterte dunay gipaabot nga mensahe sa katawhan. Ato ibalik si Argel Relator. Nakabisita na si Davao City 1st District Congressman Paulo Duterte sa iyang amahan nga si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sulod sa ICC Detention Center sa The Hague sa the Netherlands. Sa iyang pag-atubang kauban ang common law wife ni FPRRD nga si Hanelet Avancenia sa Filipino community nga parayong nagasubay sa mga aktibidad kalabot sa kanhi Pangulo. Giparayag niini ang mensahe ni FPRRD sa katawhang Pilipino. Pinapaalam niya sa buong sambayanang Pilipino na patuloy po raw suportahan ang PDP laban Duterte Senators plus 2. Final niya in-endorse ngayon sa loob, pinapaalam sa inyo si Kerubin pati si Unasan. And with the emphasis na patuloy suportahan yung matalik niyang kaibigan na si Rodante Marcoleta. Ana sa maayo nga kondisyon o ginaatiman matud pa pag-ayo si FPRRD sulod sa detention center. Nagpaabot sab si FPRRD sa iyang pasalamat sa mga Pilipino sa parayong suporta. Pati siya ginapabot niya sa inyo ang iyang pasalamat. Kay sige sa pangutana og naba daw Pilipino sa suko daghan. Sa interview sa media kang Vice President Sara Duterte, nagkaistorya sila nga mag-igsuon diin ginapapauli niya ang magulang nga si Kong Polong sa Pilipinas. Human gisugo matud pa si VP Sara ni FPRRD nga tabangan nga ikampanya ang senatorial candidates ubos sa Duterte slate. Ako si Argel Relator. 1 Mindanao.